Usa ko ingon nimo. Kana mga tao na apre wa na mga kaligo. Yo, Oh, muna nangayabag na na, kay kaligo. Muna maligo kita aron di ta mayabag, di pa ta maupaw. Naunsa man ang mga No. tawhana? Tara, ato ato daw. Ato istoryahon. Papaasa man ka pa! Manguha og isda. Mga kag isda! Oh, Init man kaayo pa! mas gwapo ron kay nagpasilong ang mga isda. Ang kuyog ko pa! Oh, Saan mo na pa? mori bubo. Ikuha sa isda yatang. Ah, sige! Two hours later. Amo ta manaan pa! Diri diri. Nindot diri diri. Dai na, parang na. Ay, sige pa, sige! Ato'y plaster ni bubo. Ikaw pa kong beauty, ani, oy! Bata ko ba kunat? Sige, sige pa! Kay Nakaisda, ani pa? ate. Ay Init man kaayo! ay nagsaba na ba kay matugaw ng isda. Pagilom nila ba? Saba kaayo. Kana, kana pa, kung bata ng anak! Hilom lagi ba? Pagsaba ba kay matugaw ng isda. Pakainit di panahon na. Makabuyong ang init. Di magwanta. Hi, angay gyud ato suba maligo. Magubol-hubol sa tubig. Aron mo walang kainit. Perti ra ba naghan ang tao nga daot ani ang init. Makayabag. Hi, angay na kumo. Ato suba yun. Pare Akloy! Oh, nawag. Pare Akloy! Parang may naamoy ako hindi maganda. Padto ko og suba. Mag-usa ba ka sa suba? Maligo. Oy, mukuyog ko! Mukuyog ka? Init kay panahon! No, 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 Ano no. init pa kayo panahon? Mga matay na magkano sa tuto! Ito no? Mga matay sagbot. Patay galing ng buhok sa imong ulo. Sagbot pa kayo di mamatay. Uy! Maligo ko, mubad ko! Mubad ka? Oh, tara. Oo na, may isda pa. Pagpinay. Hindi na naman tag kinuha ni, wa pa man isda ng kuha. Ah, madalit mga ligo, pre. Dito sa nay tubig. Bobo ang puta. Lisod po maligo na itong way tubig. Dito, pre. Dito ta maligo tong lawom, pre. Naday lawom dia, pre. Oh, dito na law kayo. Kinahanglan nga maligo kita ro, pre, kay ngano. Makayabag gid lagi at init, pre. Oh, grabe init ah. Ta maligo ta. Dito sa pre, sagad siya, pre. Oo na, may isda pa. Kabuing ng mga tawhana. Diya pag ginaniko isda lang mala. Way tubig. Hindi na naman tag kinuha ni, wa pa man isda ng kuha. Usa ko ingon nimo. Kana mga tao na pre, wa na mga kaligo. Pagkakuyaw. Oh, muna na nangayabag na na. Kung maligo, muna maligo kita aron di ta mayabag, di pa ta maupaw. Naunsa man ang mga tawhana? Tara, ato ato daw. Ato istoryahon. Huy! Diya. Kita ka nanikot ni. Sana pa ka. Ani ko mo diha nga may tubig diha. Unsay nakuha inyo diyang? Unsa may isda na lang malamang kay na? Ah, nagkaning isda dito sa libro nga papel na na. Kini pa bang duol sa tubig? Dalawa. Way mga kaligo ni. Muna mahadlok og tubig, mo ang diri na nikop nga mala. Tanan, sultan ng kainit. Nangayabag na. Tara biyaan ta na mga ligo ta kay pali. Daghan man ganing isda dito sa merkado way tubig. Dili na ba duol sa tubig? Biyaan na, pagsakay na, mga yabag na, mga ligo ta. Mga ligo ta, aron ta mayabag. Ayaw nyo na gawa. Nangayabag. Tubig.